Street. Maakbe na. Kaya akong buto-buto. Uy, uy, suga. Ang ni. Ang pag-ampo sa alas 3, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Namatay kay Jesus sa panantuburan sa kinabuhi. Midagayday alang sa mga kalang, ug ang kalawran sa kaluoy na ukab alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Diyos mong kaluoy. Lukpa ang tibuok kalibutan, ug ibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig kami kanimo. Balaan nga Dios, balaan nga magagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga magagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga magagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Ang rosaryo sa Dios mong kaluoy. Amahan namo, Anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa kadawatan. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mituo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanampon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulong ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo Ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kanlitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umabot og sa among nahiyaguman. Panalipdi kami ug gilikay kami. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Eternal Father, I offer you to the most precious blood of your divine Son, Jesus, in union with the Masses said throughout the world today, for all the holy souls in purgatory, for sinners everywhere, for sinners in this universal church, those in my own home and within my family. Amen. Ang paghalad sa panimalay ngadto sa mahal nga Berhen Maria, mananabang sa tanang mga Kristiyanos. O Maria Berhen Santissima, ikaw ang gitudlo sa Dios nga mahimong mananabang sa mga Kristiyanos. Gipili ka namo nga inahan ug tigpanalipod sa among panimalay. Nangamuyo kami sa imong gamhanang panalipod. Ampingi ang among panimalay aron malikay sa tanang katalagman, sama sa sunog, baha, liti, bagyo, lino, mga kawatan ug mga tulisan, sa mga taong mapasipad-on ug sa tanang peligro. Panalangini kami, panalipdi kami, labani kami, bantay tingog imong kaugalingon, ug ang tanan nga nagpuyo sa among panimalay. Ilikay kami sa tanang disgrasya ug daotang kapalaran. Apan labaw sa tanan, idangat kami sa labing importante nga grasya, ang grasya nga malikay kami sa sala. O Maria, mananabang sa tanang Kristiyanos, iampo ang tanan nga nagpuyo sa among panimalay, nga gihalad nganha kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Rosaryo sa mahal nga Berhen Maria, daygon ug himayaon kanamo. Tungod timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nito ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo, iyang Anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, Sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan Mahanamo, Anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoan wasa kami sa kadawtan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanangkon ka nga walay bulin sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Kristo, anak sa Amahan, ipadala karon ang imong Espiritu nganhi sa kalibutan. Papuy ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron mampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa gubat. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimong tang among malaban. Amen. Mahal nga Birhen, among manlalaban, maluluy-on among inahan, sa uno sa mga kagulanan, ikaw lamang among dalangpan. Kinsa man ang among kasumbungan ning mabug at namong soliran. Ikaw lang ang among kaparaygan. O Maria, among inahan, ang kalibog ug ang kahingawa, nagahari nining dughan ko. Inahan, intanaya pakyasa, ang paghatag sa panabang mo. Sama sa matamis mong hulagway, DNC, Jesus gisaknay mo. Inahan, saknaya kami kanunay, hadol sa kasing-kasing mo. Inahan, saknaya kami kanunay, hadol sa kasing-kasing mo. Ang mga misteryo sa kahayag. Ang unang misteryo sa kahayag mao ang pagbunyag ni Hesukristo didto sa suba sa Jordan ni Juan magbubunyag. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot og sa among nahiyaguman. Panalipdi kami ug ilikay kami. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanangkon ka nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Hesukristo, anak sa Amahan, Ipadala karon ang imong Espiritu nganhi sa kalibutan. Pakuy ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa gubat. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimo unta nga among manlalaban. Amen. Ang ikaduha nga misteryo sa kahayan. Mangunang milagro ni Kristo sa kasal sa Kana. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot og sa among nahiyaguman. Panalipdi kami ug ilikay kami. Amahan namo anaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadawtan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Daan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanampon ka nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Kristo, Anak sa Amahan, ipadala karon ang imong Espiritu nganhi sa kalibutan. Papuyo ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa gubat. Ang senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimo unta nga among manlalaban. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kahayag, ang pagsabwag sa mga kulita ni Kristo. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot ug sa among nahiyaguman. Panalipdi kami ug ilikay kami. Amahan namo Anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nakapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoan, luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya Maya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanangkon ka nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Kristo, anak sa Amahan, ipadala karon ang imong espiritu nganhi sa kalibutan. Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod. Aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa gubat. Ang senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimo unta nga among manlalaban. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa kahayag mao ang pag-usab sa panagway ni Hesukristo sa bukid sa Tabor. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot og sa among nahiaguman. Panalipdi kami ug gilikay kami. Amahan namo, Anaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadawtan. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa Lugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanangkon ka nga walay puling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Kristo, anak sa Amahan, ipadala karon ang imong Espiritu nganhin sa kalibutan. Papuy ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod. Aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa gubat. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria. Mahimo untang Among among mayo. Amen. Ay ikalima nga misteryo sa kahayag, ang pagtukod ni Kristo sa Eucharistia sa balaang misa. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot ug sa among nahiyaguman. Panalipdi kami ug gilikay kami. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanangkon ka nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Kristo, Anak sa Amahan, ipadala karon ang imong Espiritu nganhi sa kalibutan. Papuhi ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa gubat. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimo unta nga among manlalaban. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga Anak mo, ug ang among kagawasan, upaminawa kini among mga pagampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, panlimbasog ug pangaliupo, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga Anak mo, ug ang among kagawasan. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo. Mga ginginlang mga anak ni Eva, nagapanghupaw kami ug nagaagulo. Nagahilak kami niining walog na luhaan. Na namo magalampo, ilingi mo kanamo kanang imo mga mata nga maluluyon. O kaos na kining paghingiling. Ipakita mo kanamo ang imong Anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Inahan sa Santo sa Dios, igampo mo kami aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Hesus Kristo nga among manunobos. Amen. O mahal nga kasing-kasing ni Jesus, kaluoyan mo kami. Putli nga kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Santa Faustina, iampo mo kami. Senior San Jose, iampo mo kami. Sa tanang mga santos ug mga santa ug mga anghel sa langit, iampo ninyo kami. Senior Santo Niño, kaluoyan mo kami. Santissima Trinidad, hatagi kami sa imong grasya ug panalangin. Prayer for peace. O Lord God, lead me from death to life, lead me from despair to hope, from fear to trust. Lead me from hatred to love, from war to peace. Let peace fill in our hearts, our world, our universe alive. Peace, peace, peace. Ang pagampo ngadto Kang San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat. Mahimo kang among taming batok sa mga dautan ug litag sa yawa. Gapuson unta siya sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo. O prinsipe sa langitnong hugpong, pinaagi sa imong Diyosnong gahom. Itambok sa impyerno si Satanas ug ang tanang daotang espiritu nga naglibot-libot sa yuta. Nangita sa kapildihan sa mga kalag. Magahari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Novena ni Birhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Hinumdumi, o maluloy-on nga Birhen Maria, nga sukad masukad, walay dungog nga may midangop kanimo. Nanghangyo sa imong panabang, ug nangita sa imong pangama, ug imong giayran, inagda nining pagsalig. Midagan ako ngadto kanimo, o Birhen nga among inahan, kanimo mianhi ako sa imong atubangan. Nagabarog ako nga makasasala ug masulub-on, o inahan sa Anak sa Dios nga nagpakatao. Ayaw tamaya ang among mga pangamuyo. Hinunoa sa imong kaluoy. Patalinghugi ug tubaga ako. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Birhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Iampo mo kami aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Kristo. Magampo kita, o Ginoong Kristo, among tigpataliwala sa Amahan. Ikaw ang mipili sa bulahang Birhen Maria, nga imong inahan ug amo sab nga inahan, ug tigpataliwala sa imo. Muhatag sa bisan kinsa nga modangop kanimo, ug mangayo sa mga grasya ug mga butang nga makalipay sa tanang makadawa. Pinaagi ni Birhen Maria, ikaw nagapuyo ug nagahari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Ug karon, mga G, tag usa ka Amahan namo og tulo ka Maghimaya ka, Maria. Atong ipahinungod kang San Vicente Ferrer, inahan sa kanunayng panabang, ug Saint Jude Thaddeus. Ama namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.